Milingkod na sugod karong adlaw ang bagong hepe sa Mandaue City Police Office. Misaad siya sa pagpadayon sa hugot nga kampanya kontra kriminalidad. Ingon man ang mga direkta, taliwa nining nagpadayon karong pandemya. Ang report ni Nico Serino. 2, 1. Unang gihimo ang inaugurasyon ug blessing sa bagong building sa Mandaue City Police Office. Gitawag na karon ang headquarters nga Camp Demetrio Cortez. 16 million pesos ang gigasto sa PNP pagtukod sa building sa luna nga iya sa city government. Human niini, gisunod ang turnover of command. Gipasidunggan ang outgoing City Director Colonel Jonathan Abella sa iyang serbisyo sulod sa moabot 2 ka tuig. Pormal sab siyang giila nga adopted son of Mandaue. An opportunity to lead the dedicated and devoted men and women of Mandaue City Police Office. It is our dedication that we were awarded as the best city police office and best city mobile force for the entire Region 7 during the 919th Police Service Anniversary. Mihulip kang Abella sa katungdanan ang iyang classmate nga si Police Colonel Roland Bulalakaw. Ipasalig niini, ipadayon ang hugot nga kampanya kontra kriminalidad ug pag-engage sa lain-laing sektor aron makabot ang katuyuan sa PNP. Focus on the programs of our Chief Philippine National Police, kay Chief PNP Gilor. So yung kanyang priority programs will be fully implemented here in Mandaue. And of course, the command initiatives of our Regional Director, Police Brigadier General Ronnie Montejo. And the vision, fulfillment of the vision that was started by our mayor. This may be a new post, but like his previous assignments, he has thrown in great effort and zest to attain excellence. Sa iyang bahin, gisaad sab sa mayor ang padayon nga suporta sa city government ngadto sa kapulisan pag-abag sa ilang mga gikinahanglan. Nasugdan ni Colonel Abella nga mapadayon niya ang hugot kaayo nga pagkuan sa peace and order kay ang kanigong kalinaw mao gini barometro sa mga negosyante bitaw, mao gini tan-awon og peaceful bang usa ka lugar before they will invest. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.